Kita gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Ayaw gayud itugot nga adunay musulti kanimo nga ikaw ubos pa kay sa uban. Ikaw usa ka anak sa Dios, gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Bisan pa sa iyang milagroso nga pagkatawo, si Jesus nahimo nga usa kanato aron mahimo nga ikaduhang Adan ug aron makab-ot ang kadaugan alang sa tawhanong rasa, tungod kay ang unang Adan napakyas. Si Jesus hingpit nga Dios ug hingpit nga tawo. Nasakitan ka ba nga nahibalo sa imong mga kapakyasan nga ikaw dili takos isip usa ka anak sa Dios? Si Jesus mao ang atong representante kansang pagkamasinungkanon ug kamatayon gipahinuot kanato. Diha sa hingpit nga anak sa Dios, kita gidawat isip kaugalingong mga anak sa Dios. Daigon si Jesus ang atong